Hello guys, mutuo ba mo guys nga ang kapwa ra gihapon nimo Pinoy ang mopahamak nimo diri sa laing nasod. Mutuo jud ko guys kay daghan na kaayo ko nga nakuan nga nagpaabot sa mga Rafi Tolpo nga nga magkauban lang mag-away hantod magbugno instead nga magtinabangay no ipahamak pa hinuon ka makatabang gid nato dili ba dapat unta magtinabangay ta ninyo dinhi kay ngano wala tay pamilya. Kita-kita na ta diri narbaho. Kung nasayo pang imong kauban nga isa, imo siya nga advisean mao ni mao dili mo ipahamak nga gusto sa mga tayo pud yung pakauwawan. Nga instead mo tabang ka wala na. Sa mas better pa nga ang imong mga ibang lahi pa imong mga kuanan. Imong mga kauban, imong mga friend kaysa kapwa ra gyapon nimo Pinoy. Dili ginamayo ningon ana sa sus nako.